Nagpalit na kamo sa kong baboy kay sustansyado kay ni. Kay sa gamay pa ni ako, baboy gipakaon og starter feeds. Pagkadako akong gipakaon og grower, karon fattener na. Hay man paingon ang pagkaon ini. Nastiyan, Mao ko ipasabot ang sustansya. Naas bukog. Nay, kita ka ana, bukogon kayo. Anja! Ah, sinawa sa patos, Jis, ah. Kapatawi. Ay, gikapa, Bob, kay magaras. Pero napay laing sinuwa na, Jis. Ay man, Bob. Kanang imong upaw. Anja! Ban, kao hmm. Ko kwarta para ipalit og gatas, be. Anong mahuwa magkakwarta? Kung imo na din ang patot yun. Di man mahimo. O nga naman. Kuwang naman gani ning Goliath. Anja! Tana anak, manimbata. Aron mo kumpisal sa atong mga sa. Unsa man kung sa, nay? Kanang motubag og dili mo sugot sa sugo sa ginikanan. Wala ko sa, nay. Ha? Nga naman. Misugot man ko sugo, tatay. Unsa man anak? Pagpanguhat og manok sa tong silingan. Anja! Oy, Natiman, kumusta ang unang gabi sa imong kasal eh? Ay, karon pa ko gulyat. Paraygon man di kina akong asawa siyang inahan. Ha? Kaya naman oy. Makuha mo ngano nga sa first night namo, misinggit man siya og Mama! Anja!